Lugi man ang mga negosyo karong mikuyana pang COVID-19 apan diskarte ang solusyon so sa negosyante sa Davao City aron makasugakod sa kinabuhi ingon man matabangan usab ang iyang mga trabahante. Ani ang report ni Sheila Vergara Rubio. Niadtong Disyembre lang nag-abri ang milk tea shop ni Jezebel Hidalgo, kuyog siyang mahigala dinhi sa Davao City. Apan niadtong Marso, napugo silang sirahan kini bunga sa pagkuyanap sa COVID-19. Ang momentum lang ba na putol siya. Kay syempre bago pa mi nagpaila-ila sa market nya bago pa mi na kuan sa mga tao na recognize so nya nag-stop dayon mi. Nagsirado for the meantime. Busa nakahuna-una siya nga mag-focus pag-usab siyang online business sa mga beauty products. Apan kay apektado man usab ang cargo deliveries. Nadesisyonan niya nga mag-online selling og mga pagkaon. Pag-try na kog post action nag-start lang kog mga 100 pieces. Unya kay mahurot man dayon. So mo to kada adlaw na ko nag-restock hangtod usahay 500, 800 pieces akong gina-stock kada adlaw. Ang crew sa ilang milk tea shop, subling nakapadayon og trabaho, isip delivery man sa online business sa iyang amo. Siguro mga 2 weeks po gaway trabaho kanang laay pod kay sa balay pod niya pagkaman kay wala gyud trabaho lain niya. Nabala action po bala ka kay siyempre akong motor kay binayra man na monthly. Wala po kay kan baka nang blanco kay kung saon ako bayad masig maningil lang kalit. Lisod man ang kahimtang karon apan dili kuno rason nga muundang sa pagpaningkamot. Dili ta magsigreklamo kung unsa man ang nagakahitabo kay manigituyo wa man pud ta helpless ta ba pero pwede ta mahimong kanang flexible, creative. O garon mahatagan usab og higayon ang ubang tao nga mukita. Gitanyag niya ang reselling sa iyang mga produkto. Kauban si Bebot Kahes sa kamera. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.